Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Carmela, hingkod ang pangidaron, minyo ug may mga anak. Dili gid ni akong problema sa ako ning amiga nga tawgon ta lang sa pangan nga Yvonne. Pulis ang bana ini niya, ug maldito nga pulis. Og may babae pa. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Waman si Buboy diris amo, Von. Oh, habi na ko og naa diha. Nanong ginom ni Carlos ngimong bana ngayong classmate. Waman ay, di man si Carlos sabay, kaya wa may trabaho ron Domingo baya. Mau ba, Mel? Sige na lang. Salamat ha. Kano sa pa man day migikan diyas inyo? Kahapon pa. Ni duty, niya wa pa man mauli. Uy, kakuyaw gud ana. Basig na unsa na tumbana nimo ha? Manawag na lang sad ko sa mga kauban niya sa trabaho, Mel. Salamat nimo ha. Oh, sige Yvonne. Susiha taon to, basig na unsa na tumbana nimo. Lagi oy. Sige ha. Putlo na na ako itong pang nag-istorya kay manawag pa ko sa iyang mga kauban. Bye, Mel. Okay, Yvonne. Bye. Ay, Tuwa uli sa iyang uyab. unsa? May uyab si Buboy? Sa una pa ng tawhan na nga, palakiro kay uy. Nisamot ni noon nga, gipanak-an na ng sweldo sa pulis. Giduhan na yun noon ng iyang asawa. Ano? Nanibaw man ka? Nag-chat man ako. Papaso maunta ko nila kay nag-outing ko no sila sa iyang uyab ron. Nindot ko no itong dito nga lugar. Hala, kaluoy ding Yvonne kun mauna. Amigo man na ako, no? Pero, maayo rasang magbuwag na sila yung mga amigaw eh. Kiluoy na kayo si Yvonne. Carlos? Sultihan ko baka si Yvonne. Aron dili siya mabalaka. Ay, paitas ang Buboy, uy. Kagagmay para ba silang mga anak? Na, may tawag na dyan hinoon ako. Sultihan ko baka, no? Hello, Yvonne. Day, Carmela. Oh, ngano? Sabay na hitabo. Ngano nagkilak ka man? Si Buboy. Oh, ngano lagi? Naunsa si Buboy, ha? Sa akong pagsigi og stalk niya kung kinsay posible niyang kauban. Nakita na ako sa FB sa post sa babae nga sila diya yung nagkuyog. Ha? May babae ang akong banay na Carmela. Ang saya akong buhaton. Yvonne. Recorded by X Thunder Gaming. Isip pa ba'y, gibati kong gibati ni Yvonne. Dili lalim. Ilabi pa kay gagmay pang ilang mga anak. Gusto ko unta siyang tabangan, pero supak ang akong bana. Unya, Ayo pa pang hilabot ana, uy. unsa? Muingon lang ka, anak Carlos. Gibinuangan ng ato amiga sa imong amigo. Unya moingon kang dili tamang hilabot. Laban ka niya kay classmate mo sa una. Unsa gud taon ka at tuminon ka laban sayo. O kumulaban, uy. Dila ko gusto mag-apil-apil ka ana nila. Kay maldito ba na akong classmate? Sa? Kailangan ko sa batasan na. Unya, pulis biya na. Unsaon niya ta na. Nga, pasagda na lang nato akong amiga. Naibaw na magkasi, Yvonne. Sino may ibaw kung unsaon na niya yung bana? Kung gusto ka mo tabang, unsaon man sa mo sa pagtabang? Oh, tabangan ako masakpan ng iyang bana, aron iyang makiha. Unsa? Uy, ayaw yun anak Carmela, ha? Ila na ka ng problema. O kung gusto mo ka man yun mo tabang, ipaagi sa sikreto. Ayaw yun papaila. Kaya baldito ka na akong classmate sa una pag-high school. Nakaroon, usa na ka pulis. Carlos. Unsa? Pila na sab kaadlaw nga wa kauli as imong bana? Maulagi na Carmela. Pero gibilan man ka mo kwarta. Wasad. Ay, Ginoo ko. Kanya pagkaon ninyo? Ay, Ginoo ko eh. Kaya ko sa imong Gcash, be. Mo-share ko gamay.
Naapaman hinoon mi makaunday. Kay naamang gud mi dakong punuan sa mangga sa bahay. Namupo ko og akong gibaligya. Nakapadra kog bugas og pila ka dilata. Ay, Ginoo ko. Kaluoy ninyo, Yvonne, uy. Pero tagay ko Gcash number nimo. Ay, nagkaikog diha. I-reserve lang ni kon pananglit dili pag mo ulion ni Boboy o pila ka adlaw. Salamat kay Day Carmela. Sige na. Sandi ko sa Gcash number nimo. Ay, ito akong classmate, eh. Nagpasagdan sa niya iyang pamilya. Una kay, nag-chat maning muan ni sa ato ron. Manong inom. Unsa? Oh, uy. Ni ano di ay? May angkas pa siyang babae, Carlos. Mao tingali niyang uyab. Itong babae niya. Binuang. Ayaw nagpadayo na dinis ato, ha? Nga daan ng iyang kabit dinis atong bay. Ayaw ba yun? Kay tingalig. Unsay akong maistorya anak nila. Gibauran ko sa kumbana nga dili manghilapot. Kay maldituhon lagi ko noon ng iyang classmate sa high school nga karon usa na ka pulis. Apan murag dili man sab nako makaya uy. Nga kay lagi barkada sila sa kumbana. Usahay mo ari man sa bayda ang iyang kabit. Mura man og proud kayo siyang pagpangabit. Di na lang gud ko mogawa sa bahay sa kong kalagot. Ang ako mga pangutana mao kining musunod. Unang pangutana, may kabit ang bana sa akong amiga nga usa ka pulis. Kung iya gininggok doon og ikiha, mapriso ba gining pulis ha? Kay usahay ra ba mamunog pa niya? Unsa may ikaso niya? Ikaduhang pangutana, usahay moari sa amo ning iyang bana kay lagi classmate man ni sila sa kumbana sa high school pa. Manong og inom sa kumbana daang iyang kabit. Pwede ba nga ako'y mapadakop ini nila? Ikatulong pangutana, kung modango pang ako amiga sa opisina sa iyang bana, pwede pa nga siya ang mukobra sa sweldo sa iyang bana? Kay usahay, biyaan silang pila ka adlaw nga di binlan o kwarta. Ikaupat og katapusan, unsa may angay nga buhaton sa kong amiga, aron tarungon og sustento sa bana niyang pulis ang ilang mga anak. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Carmela. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problemang may punto legal, personal, mga problema nato sa itong mga kabtangan, sa ato ang mga karelasyon, kapika, sa ato ang pagpanrabaho, sa ato ang mga dokumento, mga kontrata, ato ang mga giagian in life, ayaw na mo pagduha-duha. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klase, lain-lain pa maagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo na lang gid mi hangyo ni Dr. Obra nga unta kumplituha ang mga detalye hinungdan no sinugdanan anang inyong mga pangutana ug mga problema hatagi mig background unsay paghitabo nganong naingon ani ni ay diretsog pangutana plus amo pag yung hangyo ipadala lang gyud didto sa kiniyang akong suliran official writers page. While no mohangyo me please like and follow me Elaine Tantenko Bathan sa Facebook, Attorney Elaine sa Threads ug sa Twitter, Threads ug Instagram ug TikTok, no? Minus kina akong TikTok, guys. Unya nalata mag TikTok. Oy, but ako alang yung hangyo nga adto lang na ipadagit sa kiniyang akong suliran official writers page. Katong mga wa nakapaminaw, pwede mo maminaw sa radyo, no? Pwede mo maminaw sa ato ang YouTube channel. A big shout out sa ato ang mga artista nga naghatag og kinabuhi aning ato ang drama sa kahanginan nga inyong gipada ay tangmug panluod, guys. Kung pananglitan wa pa man ako nadungog ang ako ang unsa na? Suwat way na aragyod na, no? Anyway, quote for the day. Stay away from those people who try to disparage your ambitions. Small minds will always do that. But great minds will give you a feeling that you can become great too. Kani ba, magdepende manggod ni kung kinsa gyud na, kang kinsa ta mo associate with. No? So kung ari ko ta sa mga gagmay utok, amo gamay pud atong utok. Pero adto ta
sa kanang mga tarong ug pangutok ug pangisip, then kana ma-okay pud ta, di ta magproblema. Okay? Karon ang ato ang letter sender, kinsa man ato letter sender? Carmela. Tagon na to sa pangalang Carmela, taga Cebu City, ug iyang gipada ang iyahang suwat pinaagi sa kini ang akong suliran official writers page. Minyo na ay anak ang iyaning problema sa iyahang amiga ato si Yvonne. Bana ato ni Yvonne, maldito nga pulis, agoy, og na ay babay. Na, tingay nagtutupor pod ni. Guys, careful taning mga tato-tato na to, guys. Ug atong pakikigala, wa man gyud na. Actually, kung ako imong pangutanon atong tutupor ba, okay raman ang naatay migang laki og babay, no? Pero mudrota og line og boundaries, no? Nga kung makalapas na ba or naanay, we have also to be sensitive sa ato ang partner. Di man sad na pwede nga ako dakan man kong barkadang laki nga mga minyo. Suod man po na ako ilahang asawa. Pero di po na ingon nga kanang ning lapas pug ko ba sa ako ang role as amiga nga mo overstep nako sa iyahang asawa. Di pug ko manaot, no? Kung pananglitan magka-problema sila, ang imong role ba maminaw ra ka. Dili ka mo ingon nga buwagin na na ayaw pod. Kay makaguba man pug kanya, wa na pug kay respeto, no? Kanang boundaries lang. Kanang wa gyud na untay problema. Pero katong tatuwa sa kukuyon ato ha. 224 na nayabag na. Hay nako. Sao na lang de. Ay na auto na wani 224. Anyway, mo ni mga pangutana niya. Unang pangutana, may kabit ang banas akong amiga nga usapod ka pulis. Kung iya nam koy kailang ingon ani, marag best friend to nako. Kung iya gyud ding gukdon og ikiha mapriso bagod ning pulisa. Kay usahay ra ba mamunog pa niya unsa may ikaso niya daghan. Ang unang kaso dilan sa taniyang pagpangabit kanang iyang pagpamunog. Pwede dra ka maka-file og violence against women og maka-file pud og administrative nga case ngadto sa kapulisan. Ikaduha, pwede sad ta mo file og case para sa katong sa iyahang pagpangabit, no? Kung pananglitan na pwede po ta mo file og kaso nga administrative including sa katong pulis niya nga karelasyon. Ha, ana. Next, ikaduha niyang pangutana, usahay mo ari sa amo ning iyang bana kay lagi classmate man ni sila sa akong bana sa high school pa siya. Manulong og inom sa ako ang bana dala ang iyahang kabit. Pwede ba nga ako'y mudakop ngunong ikaw may mudakop ana niya, no? Unya. Dili siguro kay kanang pagkuyog-kuyog nila di man gud na mao ang gipasabot sa atong balaod labi na kay laki siya, pwede man gud na nimo ikiha lang kanang kasong concubinage. Kay remember, lahi ang kaso nga i-file na to sa lalaki nga minyo nga nangabit og sa kaso nga babay nga minyo nga naikabit. Adultery man ang sa babay, concubinage ang sa lalaki. Lahi man pud ang pagprobar na toan na ang pagkuyog nila dili man naingon nga nasalay gilapnak nasalay kalapasan sa balaod anang ilahang ato. Pero pwede sir ka maka-file og administrative case pod ana. Di ka pwede mo dakop, unfortunate, no? Pwede ka mo testigo. Siguro may kag affidavit ug unsa to show nga tinuod nga naa sila relasyon. Ikatulong pangutana, kung mudangop ang akong amiga sa opisina sa iyahang bana, pwede ba nga siya ang mukubra sa sweldo sa iyahang bana? Kay usahay biyaan sila og pila ka adlaw nga di binlan og kwarta. Pwede ta ngadto nga mo file og kaso ngadto sa admin, no, sa iyahang pag-abandonar nga ang pag-abandonar niya pangay support unya pwede ma-agree on or mamanduan dito sa kapulisan nga ang iyahang sweldo or a portion sa iyahang sweldo ihatag og intrigo ngadto sa iyahang asawa. Okay, sunod niyang pangutana, unsa may angay nga buhaton sa ako ang amiga aron tarungon og sustento sa bana niyang pulis ang iyahang mga anak. Una sa tanan, obligasyon gyud na kay minyo man mo. So, ang need natong buhaton nani pwede ta mo file lagi og simple lang nga case siguro for child support sa admin na lang sa adto na lang sa iyang chief dito sa police, no? Dungana nag-file kung naagyo tay sakto og igong pruweba nga makapamatuod nga naagyo ni karelasyon ang imuhang bana ngadto anang pulisa, then I think you can file a case ngadto admin case for both, no? Sa katong pulis nimong bana og sa iyahang asawa. Unya, pwede po ta mo file for child support sa korte, no? Kay para makamando pod ang korte nga muhatag ko makahatag siya og support ngadto sa imuhang amiga, no? So at least ingon ana na siya. Okay?
Mga sukintig paminaw, hinawat unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa ato ang programa Kiniyang Akong Suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN.